Niya na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Baha sa Negros Oriental. Pipila ka mga barangay ang naapektuhan sa pagbaha sa munisipalidad sa Manhuyod, probinsya sa Negros Oriental niining Domingo, Enero 4. Lakip sa mga barangay nga nalubog sa tubig mao ang Tupas, Poblasyon, Santa Monica ug Suba. Sumala sa pag-asa ang padayon nga pag-ulan sa Visayas ug pipila ka bahin sa Luzon tungod sa gihapon sa shear line o ang pagsugat sa init ug bugnaw nga hangin. Samtang mangingisda patay human malunod sa suba sa Tamuntaka sa dakbayan sa Cotabato. Napatay ang usa ka 21 anyos nga mangingisda human gituohang nalunod sa suba sa Tamuntaka sa Purok Tadman, Barangay Tamuntaka 4, dakbayan sa Cotabato, sayo sa kaadlawon sa Sabado. Gipaila ang biktima nga si Datimar Tox nga una gitaho nga nawagtang sa walang madugay nga makitan sa mga residente sa maong barangay ang iyang lawas nga wala nay kinabuhi sa usa ka bahin sa suba. Sumala sa mga opisyal sa Barangay Tamuntaka 4, adunay mga timailhan nga aksidenteng nalunod ang biktima samtang nangisda sa daplin sa Tamuntaka River. Gipadayon usab sa mga opisyal sa barangay ang pag-turnover sa mga patayng lawas ni Tox ngadto sa iyang pamilya aron matuman dayon sa paglubong subay sa konstumbre nga relihiyon sa pagtuo sa mga Muslim nga ang namatay kinahanglang ilubong sa labing dali nga panahon. At ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News. Ako si Apolinario 30 Dignadi si Valencia, daghang salamat.